parang wala sa nila question. Unsa man? Listen, tingin ko hard mo yan. Kasi sa ang gusto ko mag-artista pero maula na ako. Gusto din siya mga artista. Tuluan ka. Kailan ka kay Bato de la Rosa? Oo na. Pero maglakaw ka, ma. Gigi. Oo na. Mapriso ka. Mapriso ka. Si Mama. Sa imong birthday. Akin na sa iyang birthday. Sa ako, si mama sa Meron mo ka lang yung isip ko na artista Okay, kaya cover ako. I have a baby brother or sister. Ano sa imong birthday? Ano sa imong birthday? I didn't know. Tell my mom. Muna imong baby. Ang tao, di pa kayo buok ba kay karma, baby kabayo. Ay, very good. Oh. Kaya ang ilang himuon, baby bird. Baby bird? Mama, ang si baby bird, kay bird. Ay, ka very good. Ang Tao. tao. Sa di dapat mabungan sa tao. Tao na baby. Di ba ba ka tiyanak? Ang siya na. Andam. Ay, alam ko na parang wala sa nila question. Unsa man? Nano, sa pag sino, babe? Ilong talaga. Ilong tanan.